Kung kita namati pag-ayo sa pulong sa tuwang Ginoo, sa tuwang Ebanghelyo karon, iyon sa man paghiwa niini mga mamahait nga pulong sa tuwang Ginoo Jesucristo ang atuang mga kasing-kasing. Kung atuang tanawang pag-ayo, atong makita nga usahay mahulog ta sa lit-ag sa pagkahinog panahon ug kusog sa mga butang nga dili kaayo importante ug usahay atoa na Ginoon mataligam-an ang mga butang nga importante kaayo. Gani adunay mga panahon kasama kita sa mga Pariseo. Ganahan kita nga limpyo kayo tatanawon sa mata sa mga tao. Apan sa Tinod-Anay, lahi ang anaa sa sulod sa atuang mga kasing-kasing. Ang pagsaway ni Jesus sa mga Pariseo tungod to sa ilahang magwalang bahala sa mga masbuk at paunta nga aspeto sa balaod. Alang kanato nga magtutuo kang Kristo, ang balaod i-summarize sa mga duha ni Jesus. Is it the twofold commandment? Love of God and love of neighbor. Karon ato ang pangutanon ng ato ang kaugalingon. Kung pipila sa ato ang mga pang-adlaw-adlaw ng mga limo, is really motivated by love as opposed to self-interest or self-righteousness. Ang ato ang pagbuhat sa ato ang mga responsibilidad matag adlaw, usahay dili nato gusto. Ug usahay dili pod magkapahimo nato nga mga balaan tan-aw. Apan kung ato ang tukiyon pag-ayo, hinaot nga kini Tinod-Anay nga bunga sa gugma. Sama kita sa mga Pariseo mga magtutudlo sa balaod. If we neglect our duties and responsibilities, diha sa ato ang mga pamilya, especially if we just justify ourselves by claiming that we are so absorbed in important religious matters. Tinuod nga wala gyud untay mas mulabaw pa sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Apan wala ni nagpasabot nga atoa na lang nga mahimo nga rason ang Ginoo isip alibay aron sa paglikay sa pagbuhat sa unsay husto ug angay. With this, we can recall what happened to the persons involved in the parable of the Good Samaritan. Ang kadtong mga tao nga wala motabang sa tao nga gibunog ug mga kawatan, wala motabang kay dili sila ganahan nga maugawan. They remain externally pure, but their failure to love their neighbor defiled their love for God. Nini nga itong Santos nga Misa, atong pangayoon sa Ginoo nga kita matagaan sa gasa, nga kita mamahimong limpyo, dili lang kay sa gawas, kundili ug mas labi pag yun punta hasta po sa sulod sa ato ang mga kasing-kasing. Hinaon. Talibog.